no? Sa dili pa ta kuan jud ato sila kuan sa ilang taksa-taksa ka mga opening statement. Ako una sa Monsignor Tex. Sir, sa imong grupo unsa imong mensahe para sa tumatoban sa prensa? May buntag sa tanan ako dumala sa ngalan sa House of Hope Foundation. Gitukod na ito kini 28 years ago para sa mga mentally challenged. Sa diya po ko sa cathedral. Sa ako ay rector sa cathedral. So, pagbalin ako sa Hingo, mo gihapon na gihapon ko center dito. Center na para sa mentally challenged brothers and sisters sa ito gihapon. So, for the past 28 years, hindi lang kanimo yung mga apostol na napay daghang mga apostol mo giyapasing mga taptagaan ni amor o higayon ka napay daghang mga apostol na mong ginwala sa migrants, may Lord Swidos, may Society St. Vincent de Paul, so mo na mga grupo nga apong gidumala sa. Thank you. Thank you very much, Monsignor Tex, sa imong opening statement. Okay, sunod ang atong founder. Okay, ako abay, no? Si Sir Richel sa Papo, sir. May buntag sa tanan, no? Ilabi na meet the press. Ako ang i-represent mao ang Liupapo Incorporated since nag-start na siya sa September 27, 2016. Mga bata ni sila nga mga cancer patient throughout Mindanao nga walay kasakan diri sa Cagayan de Oro nga atong giatiman taliwala sa kapobrehon, mga less fortunate nga mga ginikanan, especially sa mga bata nga naapod din na o dili lang pod mga bata nga masakit to nang ato ang gina-assist karon diha, pati pa gyud ang ilahang pamilya o mga igsuon, mga ginikanan nga naa sa ato diha. Labi na nga naa sila sa Cagayan de Oro nag-undergo treatment of chemotherapy dinhi sa Northern Mindanao Medical Center nga walay kaila, walay mga parente og labaw sa tanan walay kasakan sa Cagayan de Oro og naa diha sa Amua, diha sa Barangay Bulwa, Zone 7 o dili po na amo ra po nang girintahan kauban sa akong asawa o nikabat na po kami o last year niabot kami og 224 kabuok nga mga cancer patient o karon anaan kami sa mga 160 ka mga bata. So kauban ang ilang mga igsuon ug mga ginikanan nga naa dinha. So taliwala sa mga nagkadiyang hagit sa among kinabuhi amo kaning giblayon tungod og alang sa akong anak nga mo'y hinungdan ang nganong naay Liupapo tungod sa iya nga nagka-leukemia dinhipod sa atong dakbayan sa Cagayan de Oro. So sa makausa pa gihatag namo kauban sa akong asawa ang among malaho tayong paagi sa pagatiman aning mga bataa kauban sa mga ginikanan ug mga igsuon taliwala sa mga nagkadayang hagit sa atong kinabuhi ug aron lamang nga magpabilin ming lig-on diha sa pagtuo ug pagsalig hinubanan sa gugma ug giya sa atong labaw nga makagagahom. Daghang salamat ug maayong buntag sa atong tanan. Daghang salamat Sir Richel Clarabal sa Liupapo, no? So this time ang founder, no? Atong kuan sa iyong opening statement, Sir Kit Pasa, sir. May buntag Cagayan de Oro o ang tigpaminaw sa weekly nga programa sa Meet the Press of Cagayan de Oro Press Club. Nalipay ako nga kita na imbitaran together sa akong ikaduwa nga amahan nga si Monsignor Tex sa House of Hope o sa akong suod nga higala nga si Sir Rexel Carabal tungod sa among dako nga piyesta nga umaabot. Ang atong Santo Papa, kanhi Santo Papa nga nahimo ng Santos karon nga si Juan Pablo II, iyang feast day karong October 22, 2025. Lain ni siya special kaayo kay kasagara feast day sa mga santos mao ilang kamatayon. Pero kang Saint John Paul II gikuan sa simbahan ang iyang pagka Santo Papa. So ang piyesta sa October 22, karong umaabot 22, ang pagka Santo Papa ni Juan Pablo II. Now maigsuon, kami sa St. John Paul Community, aduna may presidente, ang among presidente, gitawag na mo Carol. Ngano Carol man? Kay si John Paul, ang iyang original name is Karol Wojtyła, usa ka Polish, lumulupyo sa Poland. So ang among presidente karon mao si Engineer Almarco Cepeda Brito, ang current president sa Oro Chamber of Commerce and Industry.
Now, ang among vision, isip grupo, mao ang imuong modelo sa Christian values si kanhi Santo Papa Juan Pablo II. So, iyang life and iyang works, mo among ga-follow. So, aduna kami mission, PILS, P-E-E-L-S. P, pray with Saint John Paul and Mama Mary. Sa panahon ni Santo Papa Juan Pablo II ay ang papal slogan or papal mantra mao ang tutus tuos. Kana Latin nga buot nagpasabot, I am all yours. So ang iyang kinabuhi, iyang gihalad ngadto sa atong mahal Birhen Maria. So mo nang grabe ka devotee mo nang sa among grupo, grabe among dedication, among devotion kang Mama Mary. And then pray. Letter E is earn income legally and morally. So sa among komunidad, among giawhag yun na ang among mga membro maka-earn og income in a legal and moral way. Gabi kay mi ka swerte kay duwa sa among haligi sa komunidad, presidente sa Oro Chamber si Engineer Almarco Brito o ang inila kaayo nga si Sir Ray Talimio. So kani silang duha mo'y gatabang namo nga ma-achieve namo ang second mission which is earn. Another letter E, P-E-E, empower. So dami trainings o seminars. Ginatap namo ang mga government resources para sa nakalalaing training and seminar. Example, 20 anyos man ta nga na imong magtutudlo sa Xavier University. Isa sa akong professional nga estudyante karon mao ang regional director sa TESDA nga si Rafael Abrugar II. So lipay kay mi kay si Sir Rafael Abrugar na commit na tabangan mi through the trainings and seminars nga gina-provide sa TESDA. PEEL, love. Love others through spiritual and corporal works of mercy. Dari mo sulod si House of Hope o si Lipapo. Kay diya na sa espirituhanon o kung sa may corporal niyo sa Bisaya. Tawhanon? Tawhanon nga buhat sa mercy, kaluoy. Tawhanon o spirituhanon nga buhat sa kaluoy, diya nalatip ang pagbisita sa mga prisonero, bisita sa may naay sakit, bisita sa manay cancer, di ba? Liupapo, mentally challenged, House of Hope. Dress the naked, give water to the thirsty, give food to the hungry, etc., etc. And then lastly, share ourselves with the youth, family, and marginalized. Youth, si Juan Pablo II, mao'y nag-establish sa every 3 years, World Youth Day? Every 3 years na World Youth Day. Ingana kasuod sa kasing-kasing ni Pope John Paul II ang batanon. Ngano man, kay sila man ang sumusunod sa simbahan. Mao kanang napasalamat ako sa akong ikaduha nga amahan kay kung dili tuod niya, wala ko na umod sa Kristohanon nga leadership. Kay during sa iyang time as rector sa St. Augustine Metropolitan Cathedral, ako ang iyang PYCC chairman. So 25 years na po mi nag-uban ni Monsignor Tex. In fact, karon tuiga buhok kaming ang PYCC. Apil si Mr. Bustamante sa PYCC. Representative siya sa Barangay 15 ba to, sir? Barangay 18 nga Chapel Youth. 15 siya. Testament na siya nga 25 years na ang among panag-uban sa Parish Youth Coordinating Council sa St. Augustine Cathedral. So karong December 15, mag-homecoming sa Cathedral together with our Parish Rector then, Monsignor Tex Litimas. Pamilya, importante kaayo para kang John Paul ang pamilya. Tuon man sa gamay nga edad, ang ngalan ni John Paul Carol Boydiwa. Pero yung angga sa bata pa siya, Lolek. So muna yung angga, Lolek.
pero na-deprive siya sa kinabuhi sa pamilya. Nga naman, kay namatay ang iyang inahan sa bata pa kay siya, namatay iyang amahan, sunod iyang maumaong igsuon. Grabe din siya ka-active, athletic, knows 8 languages, theater art actor. Imagine, theater art actor and one of the sharpest theologians of his time. In fact, part siya sa Vatican II, recognized as an expert on the study of God, theology. So, pamilya, batanon o ang last marginalized. Unsa may buot pasabot anang marginalized? Dili mi limited sa mga pobre. Among natutukan ang unlove, wala gigugma sa sosyedad, ang mga prostitute, wala gigugma sama ni Maria Magdalena. The loss, napapag sa kinabuhi, kay wala klaro giya, na depress. Diba karon dagan kay ma-depress tungod sa fake news, tungod sa scam, o tungod sa kinabuhi nga materialistic. And then, kana na yung pobre. Gitawag ka na nga destitutes. Mga pobre sa tanan pobre. Unang nalipay ako, kay kanitanan naa under sa grupo ni Monsignor Tex, kasi founder. Sa Lord's Widow, palangga sa Ginoo ang mga byuda, ang Society of St. Vincent de Paul, ang grupo nga gitugod ni Monsignor Tex para sa pobre, o ang St. Divna o St. House of Hope Foundation para sa mga mentally derailed or mentally challenged people nga diya sa Hinuog o dari sa atong dakbayan sa Cagayan de Oro. O wala na ko ikalimti ang lipapo nga naman kay gwapo kining istorya si Sir Rexel Carabal. Sa mutuo mo dili duwadaan na kinabuhi ang anak ni ana sa MMMC, gipakita sa iya ang Divine Mercy. Tungod anang pagpakita sa Divine Mercy, nabuhi ang iyang anak. Pagkabuhi sa iyang anak, naa siya personal commitment na tibuok niyang kinabuhi iyang igugol para sa mga cancer patient. Muna karon na ang lipapo niya sa bulwa, gikan sa nakalain-laing lugar sa Mindanao. Walay gasto sa gobyerno anak pagpaningkamot na ni Sir Rexel Carabal. Mga donors gikan sa local o national o international. Mao kanang aduna kami First Amare and Servire Awards. Nasend na lang ko ang online nomination kang Sir Amor Balisan. Iyan na lang i-forward sa inyo tanan. Nasend na po na ko ang video. Dito sa video, makita ninyo ang mga different awards. Pwede ninyo i-nominate ang individual. Pwede ninyo i-nominate ang organization. For example, ang highest award namo si John Paul II Award. Now, sa inyong tanaw, sa tibuok Pilipinas, kinsa may angayan na mahatagan o John Paul Award. Ako, sample ako ha. Para sa ako, kung ako rin pabuton, panel na ba ko? Ako, isa ko sa panel of judges. Pero kung mag-nominate ko, isa na ko i-nominate si Madam Laureana Rosales sa CEO. Nga naman, di na angay i-discuss pa kung sa'yo nahimo ni Madam Laureana. In fact, ikaduwa siya na awardee sa Santo Papa. PayPal awardee tungod sa iyong contribution sa komunidad. So muna ang highest award, pwede na namo i-posthumous award para kang Madam Laureana Rosales. The second one is Visionary Award. We call it after the name of Father William Masterson of the Society of Jesus. Kailaman mo ni Father William, di ba? Nahimong rector sa Ateneo de Manila. Gikan siya sa Manila, nasuko ang mga kapwa Isuita niya nga naman, unsay ang sala. Sa una, ang site sa Ateneo de Manila, Ateneo de Municipal sa panahon ni Rizal, kay si Rizal man, nasa walled city nga Intramuros. Pag-abot ni Masterson, American, very big. Parehan ako kadako, 6'-footer, 6'1". Ay anak ka dominant ang figure ni Masterson. Tungod kay si Isaac pamalit og yuta,
Iyan ang gipalit ang yuta nga sa campus sa Ateneo de Manila, which is 250 hectares. Gilabay siya sa mga kapwa Iswita sa Mindanao kay kakalas-kalas o kwarta. Apan, pag-abot niya, pagka-assign niya dari sa CBO University, nagpadayon si Masterson o palit og yuta. Mao ka ng adunay Father William Masterson Avenue. Gikan diana sa Bakal, Dapa Junction, di ba kanang overpass? Paingon na dayon na sa Tumoy. Asang Tumuyan na abot. Abot pa na, abot Junction yun, Masterson Avenue na. Ingana ang panglantaw ni the late Father William Masterson. He can foresee 50, 100 years. Karon kinsa may na-trip, nalawa karon ang campus of the future sa CBL. Ang hawa na nga Sir Sulin na Manresa Park nga kuha naging taon ang mga trees na putol na kay butang diyan na ang condominium. Ingana ka visionary si Master Son. So dagan pa may award Santa Monica para sa mga inahan, St. Joseph para sa mga amahan, sa mga youth leaders na tay Andre Robert Daba Award. Usa ka young novice sa Society of Jesus. Inila sa mga batanon dinhi sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Naputay Bishop Chopilo Kamumot Award. Kanin si Chopilo Kamumot, mas may sinus mo si yung text si Kampala maka-discuss further kay may na ay mas authoritative si Monsignor sa ngalan nga gikan siya sa simbahan. Bigyan si Monsignor ikaw mo discuss para dili na po ako tanan. Ang uban na Bicol Soto Award. Kanang Bicol Soto Award amo nang ihatag sa government official na walay record of graft and corruption. Mangayo may certification sa ombudsman, mga image certification sa NBI, police, city fiscal, MTCC, RTC clearance, na wala din siya tatsa. And then naasay several awards na mahimong i-implo sama ni Vico Soto. In fact, we have officially invited Vico Soto for the October 22. We are waiting for the reply. We also officially invited Senator Bongo, and we are positive that Senator Bongo will be there sa Limkikay Locks tentatively from 5 to 10 in the evening sa October 22. Usa ka dako nga event. Ako na sigurong i-turn over kang Monsignor Tex para ma-explain niya further kinsa si Teofilo Kamumot nga former auxiliary bishop sa Archdiocese sa Cagayan de Oro, and then si the late Archbishop Fernando Capala of the Archdiocese of Davao. Okay, go ahead. What's in your text? Sir Kamumot, nahimot siya auxiliary bishop ni Archbishop. He is. And then, gani, siya pagkasimpliwa siya mapuyo din sa siyudad. Dito siya nagpuyo sa Balingasan. O nag-open siya dito o mga grupo mo na nahimo kining mga madri upay. Kanilugang among society St. John Vianney, siya mo nagsugod din. Na kani po mga madri na mga sisters of the Holy Family, siya po nagsugod din na naghanig mga branches. Iyan siya nagsugod din. Until nga, himunta siya nga obispo din. Pero wala siya, instead, nga balik siya sa Cebu, dito siya nag-retire, sa Karkar, napag-retire na dito, sige dihapon siya nga, mahimo siya yung mga, especially sa mga charity works. Until na, one time, gibitar siya sa seminaryo, at fiesta ka to sa St. Vince, ang founder sa mga singing fathers sa St. Vincent. Giimbitar siya, pag-uli niya, na-disgrasya siya. Dito siya namatay yung aksidente. O niya, usan kay gayon, noon kayo ni siya mo na nga ikuan ni simahan, panay kamot ka ni simahan, nga makanunay siya. Before he died, di anay mga patimaylahan niya. Kanap itong by location, niya sa karong alaw, orasa, tuwapot siya dito sa iligan karong orasa o panugo. So, mo na yung kalaki. O nang daghan siya, until nga, very generous guys siya, bisan niyang sing-sing ko no,
iyang bakulo di pang baligya aron lagi mahatag sa mga kabos. Muna ang short history ni President Kamot. Muna nga among i-paningkamot na simbahan nga magkarunay siya. In fact, karon sa iyang lugar, yung naatanan ng mga memorabilia niya, agi o pag-tahod o pagkita sa mga tao nga angayan din siya. I think we are all waiting for some miracles. Bishop Kapalya, he was the Bishop of Iligan. Ang mahinungdanon Bishop Kapalya kato interreligious o ulama. So, close na ito siya sa mga igsoon to mga Muslim. In fact, kanunay siya dito sa Marawi o pinangga kaysa sa mga Muslim sa Marawi. Kanya, pagkabuti sa Davao, mawagyan siya, tuligan sa Iligan, Davao siya, mawagyan pa na niyang forte ang pag-reach out sa mga non-Christians o mga non-Catholics. Muna yun. Okay, daghang salamat Monsignor Tex no sa imong paghatag sa overview no kang Archbishop Kapamot. So this time I would like to dito na ta sa next level no. Q&A portion na ta Monsignor para hindi na kayo malangan kaya ubay na ba niya itong mga kauban sa prensa nga makutana yun no? O kung sa purpose nga nung i-create ini nga grupo unsay gyud tumugok tinguha no? Kinsay angay matabangan o unsa pay mga vision nga umaabot nga angay pa ninyo pag atong pag-eskutan karong butaga dinhi sa itong programa sa Mental Press Monsignor. So let's start the ball rolling na siguro no. Una mong tana JB from Strong Radio followed by Sir Marlon Merlin from RPN. May buntag sa tanan, Monsignor. John Michael Bustamante, Mr. Exclusive sa Cagayan de Oro. Monsignor, direct ako pangutana. Kamusta ang status karon sa House of Hope? Kay medyo murag wa na kay madungog karon no. Dagan atong kakita karon sa palibot ba. Monsignor na dunay mga medyo na pasagdan na naglatagaw sa ato nga kadalanan in coordination sa Cagayan de Oro. Kamusta naabay gihatag nga support ang Cagayan de Oro or unsa nga grupo po sa private man or any government agency na mas mapaligpon pag nato ang maong nga buhatan. Unsa pa mga programa ang inyong ginabuhat karon, Monsignor, aron matagaan gini og pagtagad kay karon man gud makita nato sa kadalanan nga naagod gid daghan pa gyud dili ka kaatiman. Laay kung duman nato di sa katedral, Monsignor, dahil suggest na masig makuha daw ko sa diya na kalitan ko no magsingita dahil mo labay mo singgit so kana usa sa mga nakita ko nato sa palibot. Wait mo sinyo Sa mga ginoon ang pagsugod mo sa House of Hope, di ako sa katedral. Kung nakita ako ng mga special people ng ibang buwan, mga mentally challenged, o nag-isip lugar ko, not only the beggars, kanig yung mga mentally challenged. So, wala yung nag-ingon ako sa City Hall, wala nag-ingon ako magtong pa niya, even the bishop, di na tell me nga mauna. So, nakitabo lang since sa kabandang sa Bukidnon, nga iya pong specialty, kani po mga mentally challenged, mga may video, mga buang, mga bungi. So, padung sa pagkirian. Ingapit sa nako, kung asa makatiri siya nga mga ko sa pagkirian, kaya ipitar ko sa obispo sa pagkirian, tungod kay dagang kay mga mentally challenged people dito. Iko before ka man sa pagrian, nga may daghan to mo gihapon nga mga sitwasyon ni ini na sa una. Iko si Robert do bitara ni Bishop, iko kato ni Bishop. Mao to sinugdanan na mo nga pagsukod. Pag ato ni Bishop yung si Bishop nga asa man nato ibutan. Na may nabiyaan nga dilapidated building dito sa Lumbia David sa Palalan nga gigamit na sa rehab rehabilitation sa mga drug addict.
So, bibiyaan. So, dinapilitin na. Mutong kintuan ako ang maong building. So, akong giinan si late Mayor Magtas, hindi naman yung dito, hindi na. So, ito yung nagsugod sila pa. Di mo ko sa katidral, nangay ko pagkitabang sa mga tao, dito may nagsugod kining House of Hope. O, inay, maananing kamot ni kalsada, tubig, na ingabot ko ni President Estrada, ni First Lady Loy, kitabang ko, di ay minuwa ni na limping at pagtahas, na matabang sa hindi pa naato, na di magkasimahan na atong tanan. Ito na nagsugod, hanto na hidangan. O naaming lugar, pili kay Amor, na sa mga medical aspect, kinanglaman ginaang taga-health ng people. So, ang DOH, nagtabang nawa, not the city government. DOH, dito ba sa city government? So, diha may psychiatrist, doctor, nurses, therefore, so nagtabang na mo. Hangtod na nagkadako na for the past 36 years, na mong dagan, niang kamin ang LCO, ang city government. So, the Ismael Moreno, naghangyo ni Archbishop Ledesma pa, nga mahimo ba nga kay naaman na sa ilang sa LCO nga kinahanglan magtabangan ng mga mentally challenged. So instead of having a center, another building, na alam existing na to, ito sakay sila na to. O, sakay sila na to. O, doon lagi kayo gusto sa mo expand, di have all the resources, kami, ginagbay-kagmay ng donation, pero nabuhi me for the past 26 years. Kaya mga donations, yun na mga pledges, iyon sila nga i-expand. So, they wanted to donate. Bisa i-donate na mo ang lot ikan sa mga tagtagiya si Lido Inigawan. Nag-donate mo. Di-donate mo, ako gani ang signatory, i-donate ang 1 hectare. So gusto nila nga i-donate dito sa city government aron makatungkol sa building. Kaya mo man may balaod yun sa government. Hindi sila maka-improve o dili mahila. So, eskanyo. Is mga eskanyo ni. Seksyon ng eskanyo. I-donate. Gani mo video wa ko maka ayon kayo mo i-donate na mo so mura ginana ba? O nga yung kami ng LCO, yes, na imo sila muha. So, ang muha nila, pero ang muha gikan sa pagsugod ni Moreno, ang muha giyon mga the sisters, the archdiocese that continue the supervision and management sa kwan. Kami di mo supervision management, kami may nagsugod. O, isa di mga doktor sa mga nurses, may mga doktor sa mga nurses na iuba na mo. Kaya we want to collaborate with the government, the city government or the provincial government. Kaya naman nila ang expertise when it comes to medication. Pero kami, napo na mo Pabado na kinanglan kay, di man kay kinanglan sa mga kinanglan sila sa mga spiritual aspects sa atin. Una nga, kami yun sila. Pero pag in a new administration, Yusuf nila mo hindi nagkakulasong kay the supervision and management diyan naman sa Sierra Burhan na ang mga madre mga lutaw na. So ang mga staff na mo na for 9 years almost 11 years na mga nurses na nagtrabaho ginahina wala. So kay take over na ginahina. So kay naalagi ilang tanan hanto na nga i-claim nga ila tungkol sa mua. So, klaro ni kayo, dili man ko attorney, dili man ta mag-explain sa mga legal aspect lang. Una-una nga kami nagsugod. Ano kuha ba na mo ang supervision ng management kami magsugod? Na mga madre niya, the president of the sisters there, and our every Sunday Mass, dako na magkatabang. Kaya ang pagtabang na to sa mga mentally challenged, hindi man ang pagkaon, pag-ayos sa mga diyan po bodily and spiritually man diyan to. So, ang wholeness sa tao ba?
lawas yung kalag mo ginatawang tanaw. That's why I started this. Dili ang city government ang start. Dili ang division dito even tell me nga, pagsugod niya, ako tungkol kay nakita na ko ng mga tao, ng mga mental challenges sa katibral, na tungkol sa kong kaloy nila, ay mas magkaluluoy pa rin sila kaysa mga beggars na insakto pamuot. Kaya wala'y pamuot, mahiluloy kayo. So, hanggang nagkaroon nga, I want to take it back. The management and the supervision. Na ang ilang tungkol sa mga bunga ko noon, yan yung nadudugay. But up to now, almost a year na, gusto nyo nga pagpapabalik. Lagi, Monsignor, nalay follow-up. Laga nagkapangutana man gud sa amo, kay kami kapang libot man gud sa palibot. Unsa na gibuhat sa city government, pinagipod sa imong pagdumala, nga mas daghan daw karon ga latagaw nga halos gakahubo na gani ang ilang mga sapot naay gasinggita sa katedral. Unsa imong aksyon ana para gid mahimpos sa dinis Cagayan de Oro, Monsignor, kay daghan pa gyud pangutana. Wa man mahimay mo, kaya ilang mo ko ang management supervision. So meaning na In fact, dahil mo ang nagigawa na ko sa gamo. Gamo. O di mo na, nagigawa na ko sa gamo. Di ka ko masunod sa House of Hope. Nagkuha ko ng ambulansya sa gamo. Gipasakay na ko. Dili ko masunod ni Dr. Una, kanang idumana diya. Si isang psychiatrist. Muna ang problema kay, maayon lang sila mo musukay. O niya, kami nagpuna, gusto mo ko kolaborasyon. Di man ako mahimo nga wala sila. Magigamit. Pero, importante nga tagaan, bispitaan sa diba? So, karoon nung kung sa mami, alaman niyo mo, gusto na ko kuha o balik kay sa bisalusan na pamaagi, magka-request kami. Sa una, o di man kay, sa una mo may gihimo nung 26 years. so batok pa nga daghan na ibuak pa karon nga naa sa gawas. Ay, sa gawas pa. Di man ni, actually, dili ni magka-accommodate. Pero nga, amo mo pa nag-proseso. Di magka-picture mo. Pero at least matagaan na sila. Amo sa una, amo po may pagarian mo din eh. Di ka sa Surigao, pag sa wala pa naman ko isinkat pagyapon sa mental challenge sa iyo. Nang sa iyo. So, di ka sa ugusan ng Surigao dito na sa iyo. Sa una din eh, paingon. Bukawon may bisag, alauna, alas 2 ka lang. Wala na nila ba sinabi. Kasi wala na sila ba sinabi. Wala na mahibalo sila kung si background in the House of Hope. Okay, thank you very much, Sir Jan. So, ang kita mo, karoon na mo si Tex. House na lang, wala hope. Okay, next, Sir Marlon Berlin, followed by Sir Rachel Madrid. Nagpuntan na Monsignor, Sir Rex, Sir Rachel, Director Amor Barisan, mga direktor na to sa Cagayan de Oro Press Club, kawawanos buhat, may punta ka ninyo. I have two questions first. Una sa tanan, kung saan itong upcoming galing activities nga, invited si Mayor Vico Soto, si Bungo, Sir Kit Pasa. Ang October 22, boy, fiesta ni Pope John Paul. Okay. So aside nga fiesta siya, naa siya duwa ka major events. Ang first is the Amare et Servire Award. First na siya, supposedly last year, pero na mga kakulian, wala mo na launch. Amare et Servire Latin. Amare means love, Servire means serve. Love and serve the Lord. Awarding na siya nga night, and at the same time, adunay dinner for a cause. So naay plate nato, naka-pencil book na ta sa Limkik Kay Lux Hotel sa October 22. Ang per plate is 1,000. Asa man paingon ang 1,000? 750 man among bayad sa buffet. Diana sa Lux, kami 250. 60% anak paingon ni John Paul. Magpalit may og sakyanan, na kaning sakyanan mahimo na mong mobile center. Ikapila namin nagtabang sa nasunugan, nabahaan. 2022 pa nila mo na-establish. This is our third year. Okay, Nakatabang you for a while, Sir Kit. Yes. Okay, my question now is, isa po ba palandugon no, kung natay mga organization magkatulad, why this politics atong priority?
kabalo man ta, bisa kami sa media, no, kasayod ni, nadiri na ito masaligan ng mga politiko. Wala ba ba lain option nga organization, mga foundation nga kasi kaso yung matabang nga ng politiko magigpadula na to unlike gisulti ni Monsignor nagka-problema karon ang House of Hope tungod sa political motivation. So why mga politiko wala ba lain option nga organization nga pwede na tumadulan other than mga personalized political aspect, no? Okay. Nganong si Vico Soto? Vico Soto because si John Paul, remember, sa iyang panahon dadto sa Poland, iyang naguba ang communism. Iyang naguba ang communist na estado sa Poland. So si John Paul is pro good governance. And para sa amo, ang best model sa Pilipinas karon when it comes to good governance is for the mayor of Pasig City, Vico Soto. We are inviting him as inspirational speaker. So wala na mo siya gisuscitan o unsa baka ang amo lang is to come here, speak about good governance and inspire people to do good things. Si Senator Bongo, honestly, sobra na sa 12 kabuk ang natabangan tungod sa initiative ni Senator Bongo. Isa ang buta, kung nakakita mo sa akong post, nga si Marlon, na barangay 15. Kailan ka na, Brad? Marlon? Yang station na, di na bitaw sa China Bank, diya sila ka massage. Gitawagan na ni Senator Bongo, staff niya, na paoperahan si Marlon. Ang amo sa igsuon ko is, why not tap the resources? This is not theirs. This is ours because of our tax. Because of our tax. Anong di ba nato i-avail na give to Caesar what is due to Caesar, give to God what is due to God. So that is muna akong prinsipyo. Dili tungod kay gi-invite na mo, gi-politicize na mo. Gi-invite na mo tungod kay nay usa ka tawo nga ngayan himo modelo sa good governance kasi Vico Soto. Who am I to say nga he's not a model when in fact he is recognized by no less than United Nations. Yeah, I'm not going to disagree with that. But again, no, there's a lot of, sa akong pandantaw, dagang mga organization, association, mga foundation, na vote po mo tabang. Anyway, that's of your point of view. But we are not discount. In fact, Sowersfield is supporting us. Jonathan Belen of CYA expressed his support. Dr. Butch Cultura on a personal, di ba pwede nga mo endorse si USAP kay gobyerno man. Okay. So on a personal level, yun siya, I personally support Amare at Servire. So nakoy dinner. So katong dinner for ko, pabalik ako, na 60% ana sa mobile center na mo. Sa tabang, sa hopefully sa tutorial, sa street kids, and then lastly ang feeding. Dagan kayo, diya sa lansangan nga way kaon kada gabi. Mao na among target. 20% will go to House of Hope. Okay. And then the 20% will go to Lipapo. Dili mi hakog na gusto na mo makuha ang limelight. In fact, manawagan mi through you, press people, mga membro sa prensa, na kung naay mga NGO, mga private corporation, na gusto mo duyog, open arms, mas malipay mi, pumuduyog sila ani. Kahimuon man namong annual kada tuig. Kada tuig na ni, hopefully with God's grace, and God's will, kada tuig na nila mo himuon na pasidunggan ang mga individual o organization na gabuhat o maayo o mahimong ihemplo sa atong mga kabatanunan. Tungod ni John Paul, importante ang kabatanunan ni John Paul. I hope I have answered your question. Yes, exactly correct, no? Again, I'm not against with the two person, especially Vico Soto and Bongo. They did help in our people, especially in our country. My second question is, Cebu pala doon nung namo, mga spiritual, mga nato organization. Pero doon ka lang sa mataglain-lain ng mga radyo, tagang nag-commit of suicide. Nag-commit of mga, labi-lagi mga batanon.
pila ka bulan nga nilabay, wala iko'y nadunggan nga organization sa mga ninyo nga budangog sa station na nawagan o nagatag o intervention. Where were you at that time na kinanglanon ka mo sa atong mga igsoon na depressed na halos mulukso na atong Marcos Streets asa atong mga spiritual na mga organization, especially Sir Ted? We can only do so much. It's not our responsibility, but it's our responsibility. Kita tanan responsable ana. Sa simbahan nakadungog ng ugnayan sa ubas, sa barangay o sa simbahan. And then naay mental, supposedly naay mental focal person sa kada barangay under the parish. Okay. As to functionality, I do not know. But Xavier University, in fairness to my alma mater, is spearheading trailblazing in mental awareness and mental assistance. Dili na malimod na adunay effort, adunay grupo na sa Region 10 ang presidente ana sa mga psychology major di ana sa Xavier. So dili siya siguro fair na pautan na where were you kung nangambak ng mga bata. Kay again, it's not only Lipapo, Archdiocese, John Paul's responsibility, but our responsibility, including you, media sector. Yes, and ang part naman na circuit, no, we do our part, especially sa pag-atay ng mga giya sa kanginan, o gabi na sa mga urban organization, UH Magkana o DSWD. Final question lang. Final question is, kumusta itong House of Hope? Ano ba'y action nani para sa itong Monsignor? Text sa aning mga commit sa nung silang kaugalingong inabuhi nga tungkol sa depression. Ano ba'y action, intervention nga inyong mahatag sa itong mga kabatanunan, nabiligyan mga kabatanunan. Sagara, nag-commit og suicide o naguro sila kaugalingong kalbuhi. Importante mag-on spiritual value, ani. Kaya compose mag-ilaan mo sa professor sa Lourdes and Iseo, compose of physical, mental, pinaka-importante ang spiritual value na to. Yes, Monsignor. Salamat. After the COVID, kaming ka ng mga parokyana na may mga spiritual activities nga gihimo. Okay. Si Father Harin, Father Harin among in charge, to study na mo karon mahitungod sa mga psychosexual, psycho-spiritual things. Okay. Mao magani nga kini sa House of Hope, igibahin mo mga wala ang mga madre. Kaya nagkaroon na sa niya, maniging system ako sila. Kanya may nung sila nga, ano sa papangahawa ng mga madre. Padungo-dungo ng mga madre niya. Importante na diha, igibahin mo mga wala may sa picture sa House of Hope. Kung mo insisted ko kay, naagin media na ning kamot gin media, na kay, pili man lang kay, mag-anda sa mga medisina diya. Kundi na ito mga spiritual activities, importante sila sa House of Hope. So muna nga magpabiling dibidihan sa House of Hope, the presence of the sisters, of course, weekly na mga mass yan. Maraming salamat, Monsignor. Okay, thank you very much, Sir Marlon. Monsignor Tex, thank you very much. Ako nasabtan si Sir Ted. Kini nga concern is everybody's concern. Dili ni pwede nga mag-pinpoint ka at kinilang ng mga sectors when it comes to kini atong mga suicidal nga mga kaso, no? Because community ni siya nga problema. Dili ni kay specific area lang ang atong i-blame. Wala i-blame ni because we are all ani nga concerned. Ato ni tanan. Okay, so Sir Ercel Mandig followed by Mabewa. Go ahead, sir. Good morning, everyone. Mungutan na lang ko about the main event, which is this is the first, no? Amari Exerveri Award. Nakita na ko nga doon na sa mga side events award. So, for clarification, ang Amari's Exerveri Award is the motherboard of all awards, including the Visionary Award, Santa Monica, and other awards. Mga pila gid ka mga awards under sa Amari et Cerveri award o unsaon ninyo pag-assess sa nominations? Very good.
Maayo kay nga pangutana agaw ko man ni si Herschel Mandi kanhi kagawad sa Barangay Bunbun. Di ko masayop, tinod. Okay. Kagawad mo gusto sa una sa Barangay 13, yung mga presidente ko sa yes. Na presidente ko sa Alemka Association sa Barangay Kagawads. Number one, naay video nga akong isend ni Sir Amor Barlisan. Pwede na niya i-forward sa inyo. Okay. Dadto, klaro kay ang mga awards. Ang wala lang dadto, ang Gratus Award o ang Exemplium Award. Kaning Gratus Award, gihatag ginamo sa mga generous kay namo nga mga donors. Kay very transparent magud kami. Kada na mag-donate, bisan pag isa raw nakapensil, amo lang gaikuan. Naay si John Paul nga Facebook page. Napoy Amare et Serviri nga Facebook page. Now, naadat to, di na ko ma-memorize tanan, basta naadat to. Ang wala dato, gratus o exemplium. Ang gratus, maunang ginahatag namo sa mga generous donors. Magnanimous. 55 na sila. Automatic, i-honor na mo ang among supporters, among donors kada tuig. Ang isa is Exemplium Award. As founder, ako ning ihatag sa mga members sa Exicom. Kaning Exicom mo na ni-compose sa among presidente, si Engineer Almarco Brito, among Vice Presidents dua, si Ma'am Mila Abisames o si Ma'am Maria Cecilia Labata sa DepEd Kauswagan. Ang sekretary sa way pag dili bayas akong asawa si Jubilin Paasa na stenographer sa RTC Branch 22. Ang treasurer way lain kung dili akong higala na tuwa karon sa kauluhan nagtambong sa National Barangay Congress si Kagawad Carlitos Tata Pacana sa Barangay Kauswagan. Ang among auditor si Ma'am Maxima Hinakay Galon na taga Barangay Bunbun. I don't know kung kaila ba nimo. So muna yung mga Exemplium Award. Aside from Executive Committee, lipay pugay ko kay sa una nga Federation President ko sa PTA, DFPTA, member man ko sa local school board, isa sa akong suod nga higala, mao si Ma'am Analisa Amontos Reyes. Board member sa Division Federation PTA, hatod karon. O board member po sa Press Club. So siya, yun, ang libre, way bayad, kada na ay activity si John Paul, RMN DXCC, libre yun ang public service. Bisang piso diri kapangayo si Ma'am Analisa. Kadumdum ko pa ko ni Mayor Haraula ba nga nasa term nga envelopmental journalism. Amo na pasabot anak, unsay pasabot anak envelopmental journalism. Struck ko na ba? Pero nonetheless, that is not true to our media people because the media people have integrity. Now, the other one is, nawala na ko, si awardee, si Sir Rexel Carabal. Nganong awardee man? Deserving. Kabalo mo? Aside sa yung kasing-kasing sa mga cancer patient, na po siya kasing-kasing ni John Paul. Kada na may kakulian, di ina mag dua-dua o tabang. Labi ni kasing-kasing, mura ni Jesu Cristo, si Rexel. The other one is Dr. Dures Tagayona. Media surgeon. Kung mukuhan mo sa chat group, kada na problema medical, walay bayad online. Naman may chat group, duwa na naka-chat group kuno. So munang exemplium. So muna yung mga awards. Napangutan na, kung saan na mong assess nga ang ayang bagyod siya ang mudaog aning award. Ang among panel of judges daan, makahatag na daan og integridad. Ang among chairman of the board, si Dr. Libby Abisames, former executive assistant ni Father Mars, karon na nasa USDP, si among panel, chairman of the board. Doctor of Public Administration, Xavier University. Next is si Father Richard Elot, current administrator sa Gran Europa. Gran Europa, PhD in Development Studies, Ateneo de Manila. Another one is Attorney Noel Bacal, Chief Legal Head of FICO. Next is Dr. Chona E. Chavez,
Director sa Research of Institute of Mindanao Culture, Xavier University, graduate of Demography sa Australian National University. Dapat ko yung lintan. And lastly, Engineer Almarco Brito, President sa Oro Chamber, and yours truly as founder. So kami ang panel of judges. Now, kung sa'yo mahitabo, nagsugod na ang among official call of nomination and acceptance of nomination. Nana ang online nomination. Nana po na kang Sir Amor, siya na po'y maghatak sa inyo, anak. Kung namoy gusto i-nominate. Now, mo close ang official nomination by July 31. Pag-close sa July 31, sugda na gayon og screen sa Exicom ang mga nang-apply. Specific ang mga requirements namo. Number 1 yun sa mga government awards, katong ingon ako nga certification. Gikan sa Ombudsman, NBI, Police Clearance, stringent yun nga beyond question ang award. And then second, mismo si Dr. Libby Abisamis ang muhimo sa scoring rubrics. Naki-scoring. 20 points, ani nga area, 30 points, ani nga area, ani nga area. So, i-reveal na niya kay magpatawag mamig another press conference para klaro ang basihan sa tagaan sa award. Now, another thing is, posible nga isa, duwa, tulo ang makahatag sa award kung pareha din sila scoring. So, posible sa isa ka award sa Monica, posible duwa, tulo. Posible po isa. Kaya naman kayo scoring. Kung sa search pala sa valedictorian o sa salutatorian, kaya ako igagaw nga si Marich Guevara, katuloy ito ang nag-viral ng itagaan sa iyang isuon o kaning sakyanan, auto. Kadumdum nga ito, Xavier nga, kuhan ako nang igagaw, first degree. Second degree. Kaya si Kagawad Chibo, mga kumama, first degree. Nagkuhan dito si Kagawa, ang Angkol Chibong Kid, 0.05 na lang, magna cum laude na si Marich. Alam mo, what may mo? Rules are rules. Mobi na. So, ihala po ang scoring rubric na to. Point system. Point system. At least, karo, sa any awards, dili ninyo ma-challenge ang among decision. Because the right to give the award is reserved to us legally. By the way, on process na ang among Securities and Exchange Commission registration, di madugay mo gawas na ang among SEC registration, so we already have our juridical identity as a bona fide legal organization. So nakalapid dagto ang among mga bylaws, ang articles of incorporation. Hopefully by Friday or the most next week, mugawas na ang SEC registration ni St. John Paul Community of CDO Incorporated. Mo ngalan, hopefully. So, kana I hope na tubag, dili sa namo gusto nga mamantsahan ang integridad aning awards. Gusto namo nga mahimong apolitical, but dili namo gud balibaran ang mga political leaders nga mutabang. Walay kolor, bisan pang gobernador sa Misor, Camiguin, Bukidnon, silang tanan welcome mutabang aron mahimo kining sumbanan kada tuig sa mga tao nga ayan nga mahimong ehemplo sa mga maayong binuhatan. Clarification. This is open only for local nominees or pwede ang mga national figures? National na ni siya. Di na mo i-limit sa Cagayan. Okay. So kung mo-reach ni Manila, kung mo-reach yung Ilocos, and then ang nominee nakasulod yun sa scoring, we will give it to the one who deserves it. Okay. Di siya limited. I just want to share, no, katong ni Kuya Ganian, doon ay names of some politicians that involved in the activity, like Senator Bongo and Vico Soto. Ako, no malice and no question because they deserve to be acknowledged because of their good innings in the community nationwide. Kita man nato malasakit and the good deeds of Vico Soto. Thank you. Okay, thank you very much, Sir Ursul Mandi. Now, Ma'am Bewa Balpori from RPN. Ma'am Bewa, go ahead. May buntag sa tanan.
Dili ko kang Sir Richard. Okay, Juan, kana nakatuman ko dito sa ila. Panahon sa katong pagbisita na mo, sir, sa BPA. Katong mga volunteers parol. Kami tuntuan siya, sir. Thank you, ma'am. So, Juan, sir, kanang pangutana sa imo, sir. Kani itong Taipan. Unsang kasagaran nga cancer ang nasinati sa mga bata diha sa inyong lugar? Particularly with me, ma'am, talk about lipapo, mainstream dinamoys ka na yung mga leukemia ng mga bata. Kaya mo po na ang sakit sa akong anak na mo po inungdan nga nung ang lipapo tungod sa iya. So, unsang mga sintomas na una ninyong nakita? Ang number one na mo na makita, labi na kanang sintomas dito sa bata na mag-start sa is kanang magpantal-pantal ang ilang mga buktod, tiil, nga na yung mga dugo-dugo, mga black or violet baka ang color. Dayon ang uban din na kanang ilang tuhod sakit na kayo. Dayon need na sila og apunuan og platelet, something may nana o niya. Ang ilaha pong number one na is kanang maghilanat sila nga almost 1 week, 2 weeks nga dili gid sila gakaulian. Mabuni among gabantayan sila. So, ubay-ubay naman ang inyong mga sakop din na, sir, no? Mga pipila na karon. Ma'am? Pila nakabuo ang mga sakop ninyo? Ang amo nga karon ma'am is naanami sa mga 160 yata. Kay last year is namin niabot mi sa 224. So karon na lang mi sa 100 plus. Pero kanang 100 plus, dili siya makumpleto nga naa sa lipapo. Kay kasagara ang uban mong na lahi-lahi og mga protocol na i-admit mo almost 1 week, 2 weeks until 1 month kana sila kapuyo sa ospital. Ang uban na waiting for MRI o mga radiation. So ang uban na muuli sa ilahang mga lugar. So kasagara mabilin diya sa amuha nasa mga 35 to 40 ka mga bata. So naapod ni mga igsoon na itong mga Muslim o mga igsoon po na itong mga Seventh-day Adventist. Pero amo silang gisipare due to respect sa itong religion o sa atong pagkaon. Kay naamang itay kanang gitawag nga naamang di sila ipili nila ang kaunod. So kanang amo silang gisipare pero dool ra po diya sa amuha. But ang ilang mga pagkaon kami gyapon ga-provide sila. Okay. So, sir, kumusta ang inyong experience sa pagproseso o pagpa-check up sa mga katong So far, ma'am, nalipay po bugda ko kay every time na magpa-check up na ang mga bata, priority na gyud kasagara. Labi na diha sa Pedia Oncology Department sa NMMC. So, automatic na sila. Labi na sila mga schedule every now and then. So, gikan sa Liupapo, padulong sa NMMC, sa una, halos umabot ni almost 1 hour, 45 minutes to 1 hour. So, last year, nayusa ka grupo po nga nag-donate og ambulance. Nakulbaan gani ko kay kuan ba kay ani first time pud mi na pero pasalamat gid ako sa naghatag og tabang ato kay almost 3 minutes na lang ang amo ang dagan gikan sa Barangay Bulwa paingon sa NMMC dali na kayo. So, kumusta na ang imong anak, sir? So far karon ako anak ma'am nag-eskwela na siya. So nag-start ni 2016. One day lang siya gitagalan sa doktor but tungod sa ato ang kasinatian nga always give natin positive. So the more nga gipalangga ta sa Ginoo atong mga pagampo kanunay na diha kaniya. Sa 70 ka bata pagsugod na mo until last 2024 ang 69 ka bata wala na ang ako lang anak ang nabiling until karon sa batch niya kaniya to. So daghan na pod kayo mga bata nga mga bago karon o dili lang gyud mga leukemia nga mo ginadawat karon diha pati na gyud mga PWD kanang mga chronic illness kay namo giuban nga magsige balik-balik nga mohangyo nga sir kanang pwede ba mi mo apply ang akong anak diha sa inyo Yung kung nga ma'am unsa man gi purpose ninyo nganong diri man gyud mo kinsa nga sir wala mi kasat-an sa Cagayan de Oro wala mi kapuy-an at the same time mango diha sa mo wala gyud mi nangayo sila o kanang sige tawag na arinta kami mo'y garenta na kauban sa akong asawa manang pasalamat po ko sa akong asawa nga niabang po siya sa amo ang kahiusahan anang pagtabang o suporta sa mga bata o sa ilang mga igsuon o sa mga ginikanan nga naadiya nga wala gyoy kasakan po diri og labaw sa tanan na ang ilang mga igsuon gumikan kay nakita na mo kaniadto nga daghan kayo mga bata mamatay tungod kay ma-stress ang bata magsige gunahon na nga mamatay na lang daw sila dili nila makita ang iyahang mga igsuon o ang iyahang ginikanan o amahan ba o inahan.
So among gibuhat sa akong asawa, among gipakuha dito sa ilahang lugar o gidala diha o amo na lang po na yung gipa-eskwela sila diha sa Bulua National High School o Bulua Central School. Sa among pagpa-eskwela diha kanila gipalitan gid na muna sila mga uniform, mga notebook, nanuman tungod og alang nga dili mawala ang ilahang purpose. Kaya kung dili magod sila maka-eskwela, mawala ang ilahang purpose nang may nalang po to nga makadugang sa ilahang panginahanglanon diri sa Cagayan de Oro. Last na lang yun. Pwede pa? Isa. Usay, kuan yun sir, kanang kumusta ang inyong, o sa ila, apel na sa kamo nga dumala na, ang health support ninyo sa mga pasyente nga adunay cancer. Ubay-ubay na po ng mga sponsor diyan, no? Na mag-iuban nga every month, maghatag na gid sila. Number one, gid na mo nga kanang kinahanglanon diya nga ilag yung gina-provide. Labi na gid kanang mga rice and groceries mo pinaka-importante, mga biscuits, itlog, prutas, gulay, kay kana magid ang kinahanglanon every now and then. So mo nang mapasalamaton kayo mi sa Ginoo kay ever since pag-start namo dinha sa Liupapo until karon wala gid na kasinati ang Liupapo kagutom. Permiti gid sila nga busugon gani gikan sa spiritual, gawa sa financial kay mo magina problema pud kasagara sa mga ginikanan, pero kanang yung mga spiritual o naapoy mga grupo din sa ato ang bisag asa nga mga religious group nga muanha diha. Number one pud nga among pangayon is kana yung paghatag og pre-over sa mga bata o sa mga ginikanan. Okay sir, thank you. Daghang kay salamat po. Thank you very much, Ma'am Bewa, no, sa imong mga pangutana. Sir Richard, thank you very much po sa imong konkreto kay katubag, no. Actually, gina itong bisita, mga bisita, multi-sector ni sila, and gihimo ni sila usa ka grupo, no. Usa grupo ni sila sa mga nakalain-lain sector sa society, no. But gihimo into one group para ang purpose is usara yun, no? Ako nasabtan sa ila para lagi pagtabang, Monsignor, no? Wala na lain tumong. Ang tumong nila para pagtabang atong napihig. Dili lang sa government side and also sa society as a whole, Monsignor. So, balikan na ka, Monsignor, while wala pa yung mga tayo. Okay, Sir Shen from Big Tamirada newspaper. Maindutan. 2 years ago, nung siguro nakabisita ko sa inyo, sir, sa Liupapo. Pagbisita ginagawa dito, nag-anak ko ba, iusa nila pag-survive nga donation lang ang saligan, sir. Sada niya yung papuntaan na sir, no? Challenging man gid ang Liupapo, no? Ever since mag-start na mo sa Liupapo, ang akong wife, baligya siya o prutas din sa night market sa Kugon. Dayon, after kadlawon, kuhaon ako siya. Dayon, mamalitin yung mga gulay, mo ginasustain na mo sa adlaw-adlaw na mga panginahanglanon diha sa Liupapo. Dayon, after sa bunta, ng akong wife, akong ipares na ko, ipakatulog, ako na po'y mulakaw. So, ako mong good is, repair ko og mga aircon, mga sakyanan, inguna na, mo po na ako ang trabaho kaniya to. Gani, inahiuban nga mga grupo nga, tungod sa ilang kaloy, dalo nila ilang sakyanan dito, o akong ayuhon. Niya, na problema ko kay mga bata, mo apil man ko kamang sa ilalom sa sakyanan. O niya, naanin manawag sa ako nga, sir, ang akong anak kinahanglan og dugo. So manghugas ko sa akong kamot nga nagka-asiti-asiti, mo ani na pud ko sa Red Cross. Mo nito nga time din nga kanang nakaunahon na mi sa akong asawa nga i-focus na lang gid nato ang pagtabang sa mga bata. Dahil siya po nagpadayon gid siya pagbaligya sa mga prutas sa night market sa Gugod. Og labaw sa tanan gikan adtong tungura, nagtuloy-tuloy na dayon ang amo ang kanang pagpabaligya diri sa night market sa Gugod. Until dayon nga sa kadunay nga panahon, nawala na po mi sa night market, mo nitong pag-abot din sa pandemic nga grabe po ang epekto po sa pandemic nga halos tanan po kami dito na COVID po mi. So kaloy sa Ginoo, wala po nang udamhan nga ang mga grasya o panalangin labi na sa ato sa mga sektor, dili lang sa government, sa mga private organization nga naghatod yun dito og mga grasya especially sa kanang bugas yun nga mao'y pinaka number 1 nga importante sa Liupapo. Okay, thank you. Dili ko kang kwan, Monsignor. Monsignor,
Napansin ko sa imong kuan kanina nga inyong kuhaon o balik ang kasabutan tali sa city government. Usa na yung development ala karon sa inyo. Buot ang mga isabay kuhawan magbalik ang among supervision and management. Okay, ever since pagsugod mo, kami mag-iyon. May lahi mag-iyon, naagod diha mga mandi 24 hours. Kaysa city government ng lugar o mga nurse o kuman pa niya mga director niya ikan sa Zerbora, wanto ko lang sirbi nila pero among diya 24 hours. Una nga, hindi maayo mga sugdan na mo for the past several years. Paon lang ang supervision management. Ano lang yun? Meaning, kami may magtanaw diya sa tanan, pero di kay amuar tanan. Sa miyagi nga mga ang-ulsin apa na mga doctors, mga to dito, lalo na mga pasyente dito sa Northern Mindanao o mag-inanglan, na may ambulansya, na sa unang nagay o ambulansya yun. So, yun ana ang sit-up. So, gusto mag-collaboration ka, pero hindi ka nila wala sa apa. Ang mga malipay may ganaan city government. Pero collaboration ba? Wala ng collaboration o di mong kaon na ng management city. Hindi na collaboration. Karoon ganito na ako gipa, kato mga old nurses, ako nang gipabalik. Kaya really namin po, dili mo ubalik sa trabaho. Kaya, naman yung mga kasabutan yun na ang city government, ng mga Zerbora, sila po take charge sa mga medical aspect. Mga medyo mga apike na kaiba. So, kami sa uman. So, muna nga na ay building niya nga doon building. No, mahuman nila lang ayaw lagi nga mamanggan ayaw sila ilagi padunit kaya magka-building sila. Nag-building sila pero mahuman. Nangay sila ni Ontiveros so sa kabiling na amatod pero dili functional. Pinagkakulang. So, nang sipita. So, ang among old building na di occupied na mo for the past 25 years, 26 years, ang mga mati, kanya mo amo. Kami may magtanaw sa mga mental challenge niya. Kaya nga may 24 hours. Sila mo, about medication, sila ilahana. Sa amo na nasagutan, pero up na ito lagi sa mga hindi may magkapilit dito. So, among muna yung nagkumungan, mo balik ay management sa television. Nakiril lang ko, Monsignor, ang House of Hope o ang Happy Home Foundation sa Maramat, kauban siya? Baon na ang matbase kita sa Happy Home, Sister Pat, kami mo nag-ubat ko din sa House of Hope. Because of Sister Pat, nakatungkod din ng House of Hope. Tungkod sa challenge ko, mag-ingon yung mga tug magadian, hindi sa taon na still, kami duhagi ng sugod sa House of Hope. Nagikan na Sister Pat sa Pat. Dito pero ito, wala yung government yan. Naitabang, naimunga, pero hindi ba kayo, naimunga na mo, take over na nga. Okay, last na lang, Director. Dinir ko kang Sir Paasa. Karoon pa mo ko nakadungog sa imong grupo. Dili kay nako pamilyar. Kini sa House of Hope sa Lutapo, pamilyar kay nako. Unsa gyud pagbuhaton aning St. John Paul? Just curious lang ko. Late siguro si Sir Wa. Naaman ko pero dili kay nako siya makuha. Ang Catholic Pills, pray with Mama Mary, and John Paul. So, pilar ginamo ang propagation sa devotion sa Divine Mercy o Holy Rosary. Kay Luminous Mystery, John Paul may nagkuha na imo. Ang Divine Mercy Sunday, John Paul. Pagpakalat sa Divine Mercy, John Paul. Earn income. So, kung naka sa chat group na mo, matingala ka kay grabe ang advertisement sa mga imong kagulimong business. Kaya tinabanga man may. Open. Basta legal, bural. Dili lang sabu, baligya. Di lang marijuana.
Next is empower. Dagan kay may seminars and training. Example, Mamona Pangan, Peace and Interfaith Dialogue. Kani siya expertise sa tibuok kalibutan. Kailan magkakil ba? Together with Monsignor Ray, the late Dr. Edvila Tararok of Xavier University, mga ulama sa Muslim, mga bishop sa Protestant group, mo nilang kaliukan. So gatag na ni Mamona ang Interfaith Dialogue and Basics on Peace Education. 21st Parenting Skills ni Ma'am Emma Melissa, Assistant Principal for Formation sa Xavier High School. Mushroom Training ni Ma'am Gladys Bagyo na based in Samal. Former Inner Wheel Governor of Mindanao na nasa Samal. Naghatag niya na mushroom training. Dagan kayo na itabo. Sir, 2022 may nagsugod. Digit madunggan kay bako pag yun, bata pa kayo ang grupo. Okay. Sir, ang St. John Paul mo ang umbrella sa Yes. sa Kaning activity first amare. okay. Ang Beneficiary si Lupapo o si House of Hope. Ang lead group yun si St. John Paul II Community of Cagayan de Oro. pero sa imong statement kanina is 1,000 to ang dinner for a cause. Yes. Ngayon 250 750 man ang bayad sa buffet. Bayaran man nato. 250 So 250 ra among bayin-bayinon. 60% sa amo para sa tong vehicle nga mobile center, 20% ni House of Hope, 20% ni Lipapo sa 250. But namin mga sponsors, namin marketing plan na ay gold sponsor na 50,000, silver sponsor na 35,000. By the way, Oro Arts Guild under the leadership of former President Michael Bacol will be joining us na ay display sa mga paints and artworks. 50% paingon ni John Paul, 50% paingon sa PYCC nga group. Okay, thank you. Welcome. Thank you very much, Sir Shen, sa imong pangutana, no? I hope na nasatisfy. Natibawas. Natibawas. So, it's almost 11:30, no? Akong balikan sa circuit, si Monsignor Tex. Monsignor, kini mo kong isgutan na sa House of Hope. Hindi na ito ni pwedeng atol ibaliwala. Because sa imong statement kanina, sayang o kanabitang paingon na rin ni siya nga murag instead of government na unta ang supervise and natong gagakita nga daghan nun ang mapa naa sa wala ato na lang nun nga wala kayo mahatagi o igo kayo nga pagtagan. Okay, last year ko siguro to Monsignor Tex nga murag medyo nabibo ni nga issue, no? Ang House of Hope, hindi ko masayo. Mag-agad ba mo o unsay kanang ihatag nga dili na siguro decision from the local government kay ga-approach pa man mo, no? Asa ko na samtang or ga-approach pa mo na kinahanglan yun nga kung pwede ibalik sa inyo ang supervision or pag-manage sa House of Hope because namoy nakita within sa inyong level nga murag natanaw ninyo nga mas effective mo nga kapag mo dala compare aning karon sa kasamtangan. Monsignor Tex, if ever dili gina maglato sa imong mensahe. Magpadayon magiging kay this is the only apostolate sa Archdiocese na klaro makita yun last day naaman may other apostolate nga hatag-hatag, housing, etc. Pero kini mga mentally challenged wa ni talagsaon rin waman gani nga ilang ipasinumog this is the only program, this is the only in the region kanira so hindi pa may nga di only waman nga namay kabali lang sa buhang sa Davao pero lahi din o na nagkalahi mo din kay di ba kayo sa doon pag ginoo kita kay nasugdan man ito mo dili ito kay na ay kung sa pandiya kung dili tungod sa kaluoy o kung na to sa mga
mga tao. So, mo na magpabiling gini. Mabinaw, inong talaga, malipay mo tabang ang gapin. In unta sila, malipay sila nga ni-ani, nag-exist. Sa kanya, ayaw kayo, atok na ni. Okay. Pahaon. Mura. Last on my part, Monsignor Tex, before tamakuan sa inyong tagsatag sa mga parting statement, no? Ako na sa kan, murag na Division of Labor da, karon Division of Labor. Sila ang mag-manage sa mental health or tanan nga aspito Tanan. sa panglawas. Tanan. Ang sa inyo nga part is spiritually. Nawala na gani. So nawala na. Kaya lang kuno ining pagawa sa kami na mga pahiluna ng mga tao ka nangaayo na something like that sa mga. Pero ang mga pag-intra sa tao, alam nila po, di na gini mo nangabot ang pagdawat. Amo na. Daghan ng mga tao nga nangasilo doon kay naunsa malingaw sa kung hindi naman madawatin ko. Di na mo mga kadawat kaya na sila naman. Ako gani mismo giba-libanan gani ko ganahan ko buhat. Hindi nagsugod ang gubot. Ino talang gubot kay di ba ko masudlon. Magdaan ako na nasa ambulansya na. Kinsa hindi na pasudok si Dr. Ona o dili mo pasudok ako. Mingon sila nga, naabay na sa pandiya. Yan tuwa na ko siya 2 days before. Karang na mga naay mga inudala ng mingon siya, di ba i-proseso ko kini. Proseso mo nga na sa ambulansya na akin mga cubicles, amo na. Among kaugaling ng balay ba? Hindi na hinon mo. Di ako nasakit. So, kaya, sila mag-lisyon sila ako kay from the very start ako. Wala mo naman kayo sa. Okay. Tagal po ta pangutana, no? Kay Bibo ini, kay medyo makonsider mo ko na ito ng hot issue board, no? Sa atong komunidad. But ang oras atong gagawin ng senior, medyo nakamsan kita, no? So, before tumakuhaan sa inyong tagsatagsa ka mga parking statement, ako pagpasalamat sobri sa SM Downtown Premier, no? Sir Carl Maclangin, sir, thank you very much sa imong suporta, no? Ako magpasalamat sa kinasingkasing, pagpasalamat sa tumakauban sa prensa nga every Wednesday mo senyor, namis na din no? Despite sa busy schedule, ila din katapukan ng atong programa ang Meta Press kada semana, no? Of course, ako magpasalamat sa akong mga kauban sa board na din ako i-mention, Director Sir Tony Albania and Director Ma'am Hani Pizos. Ma'am, thank you very much sa imong presence. Of course, sa inyong tulong, ako magpasalamat sa inyong kabisi, no? Kapag ko, Sir Kent, Monsignor Tex, Sir Richel, naamoy tagsa-tagsa ka mga responsibilidad na inyong paghatagan everyday, 365 days, no? In 1 year. Thank you very much for coming. So this time, unahan siguro na ako abay, no? Ang founder sa Lipapo, Sir Richel, Sir. Daghang salamat no sa kahigayunan nga nakaabot mi diri. In addition na lang dito po no, happy ko na limtan ka ganina nga nung nakasustain pa yun ang Lipapo until karon nga dili man siya funded by government, but ang mahatag sa government namo kana yung mga libre nga dugo para sa processing fee sa Red Cross, at the same time ang kanang libre nga lungon o palsamar diri sa ato sa LGU. Nasustain na mo ang Lipapo until karon tungod kay gitagaan mi kahigayunan diya sa RTC, dili RTC sa cancer kita, kanang RTC training center sa mga PNP diri sa Patag. Oo. Every time nga naay mga training nga mga pulis, padulong nga mahimong pulis, gitagaan mi gigayon nga kami ang mag-supply sa snack. Morning or afternoon. Muna nga maghimo kog turon diha, moabot og tag 2,000 ka buok niya everyday. Niya ang mga mama din, sila mo dahil mo tigtuhog para at least na may livelihood program every now and then. Pag walay training, maghimo mi sa kong asawa o bisag kung saan na lang nga makaon, ay baligyan na mo sa ospital. Kay pagkabot sa ospital, dali kay mahalin nga naman. Kung mupalit mo ni among gidala, makatabang mo, mabusog pa mo. So kaniya inyong gitabangan mauni mo nang every time na magdala ko mga pagkaon labi na sa ospital, kanang turon, bananatyo or kamutikyo, ila ginang paliton dito tanan wala ni daghang istorya. So muna nga salamat kayo kang Monsignor Tex, kang Sir Kid Paasa sa inyo sir og sa diri sa tanan nga mga media partner nato, especially sa mga bisita nga nakaroon og ang SM, kang Sir Carl, salamat kayo as always. Mo di silang partner sa Lipapo pod. Dili na mo ang
amo ag yung dako nga pagpasalamat labi na sa atong labaw nga makagagahom nga ang Ginoo gyud maoy naghimo og nagiya aning tanan. Dili na mo mahimo kani nga mga organisasyon nga among gitabangan. Kung dili tungod sa pagpaningkamot po, labi na sa ato ang dako kayo nga pagtuog pagsalig sa Ginoo nga until karon na pa ang Lipapo. Daghang salamat ug may buntag sa atong tanan. Akong hangyo lang sa MPs. Imbis ang city government, hangyo na mo, kami naman yung hangyo. Kung pamunay na ka na ka-iron o tinood ba yan? Sa lang timang House of Guy, unang house lang nabili, but I hope. Pero nalingkamot ba nga, kami pili ining House of Hope yun. Nagipaglaom ng mga sa mahingo, gigalan na ko sendin na kay sendin pa na mo ay patroness sa mga mentally challenge. Anyway, kung hangyo lugar yun sa city government, sabi na sa Jerbol ha, Dr. Perez, magtanong si Perez nga, ready na may mo panabalik. Awa man may mo take over, awa man hunong, mga manig padayon mo po, pero ready na may unta. So, kung gusto sila collaboration, eh, malipay mami. Eh, di man na mo na-expertise sa mga medical aspect, pero as the other side, nakaidangan. Dili man ang kay medisina at kadao din mga sa barangay mga tambal. Natambal sa kalansat, di mo lantay kayo. Sa gigo ni Excel. So, ako hangyo nga na really na magiging kami. Nadala na ganyan mga nurses ito. There are 6 nurses. And then, akong isulatan na mo ina na mo si Dr. Perez na mag-istorya ni Dr. Perez from Friday. O bakante siya nga by July 15, karong 15 mo, so good na ginagay. Matod pa dito, sa hungihong dito, di man ko na, sa ako nadunggan, di man siguro ni Marites, nadunggan ko, si Dr. Una, may yung ko nga, dili-libahin mo ko na may, kaya naalagi mo nga, etc. Kaya saan mo nga? Eh, mama na yung magkadaot. Manaaw na ito ang kaayuhan sa mga mentally challenged people. Thank you. Thank you very much for your text. The founder, Sir Kit, paasa. Usa ka Chinese nga maxim. Sa Tagalog pa, kung nasabi nga ang lahat na masabi, ang hindi nasabi ang siyang pinakamahalaga. If everything has been spoken, the one that is unspoken is the most essential. Diyan lang ko, dalay ko ng Diyos o tago mo tanan, maniutos ta sa Barkadahan Grill. Namutanan members of the press. So salamat o kita ta sa October 22, hatag mi sa inyo o 10 ka slots libre. Amo lang, di na ko mahatag tanan yun kay kapaluman mo nga income, kuan man generating para mahatag na to sa mga activities, programs ni Lipapo. Kaso po, na-pledge ko sa inyo, si Bindi na sa board sa akong pagbahin, 10 plates libre para si COPC. Ngadto na ta sa Barkadahan Grill, manito. So mga kami sir, mo itong update no, dani sa to Meet the Press, ipegayon karon mis may SM Downtown Premier mga kami sir, level 5. So, ulat na mo sa update mga kami sir. Ala na po sa sunod simana no, nga Meet the Press. Documentation, no?